mao kanatong weather update para karong adlaw nga Biyernes, December 11, 2020. Ang northeast monsoon o amihan maong padayong nakaapekto ngadto sa northern Luzon. Samtang ang low pressure area nga ato ang gimonitor nahimutang nangadto sa West Philippine Sea naa sa 250 kilometers west sa Subic, Zambales. Ang maong low pressure area wala na epekto sa bisan asang bahin sa kayutaan sa nasud. Hinungdan niini ang tibuok Visayas, ang Occidental Mindoro ug ang Palawan apil na ang Kalayaan Islands para karong adlaw makasinati og generally fair weather nga dunay gyapon kahigayunan sa mga patak-patak nga mga pag-ulan, pagkidlat ug pagdugdog dala sa localized thunderstorms. Para sa dugang impormasyon, bisitaha among social media accounts ug mao katong kahimtang sa panahon para karong adlaw. Gikan diri sa DOST Pag-asa sa Mactan, kini si Angelica Orongan.